Amor rin turong hapon kay Duyog duyog mo ba lang ipanghatag ang imo ha? Kaya nila. Ay mo gitnage wa mo ihatag sa uban na lang. Ay, nuluding ay. Sama ka. Naragay mo papas ila ay. Mura ginay gingare ni mo tubo. sa kagubunto rin. Dira. Aw. Nga. Nauli nung lagi ka nga kanindot nimo dito sa Lapu-Lapu. Nindot ba nga? Nindot ba ang dinis? Pauli gi siya dire, wagi ka kuan. Lisod dito. Lugar nga nindot. Basta andad kag bukid nindot mo. Oh, yay king hangin. Asam ka? Ano ko sila kay makalikod sa ako dito. Basta diyan sa lang barkudas. Tugan kay kaginabang de. Sintro ko na sinabang dire. Oo yang betaw. Ina Putid puro. ka. Ina puro. Tanaw ko subon abot ng sinak ko. Katagbawan na. Di matagbaw traw kay bisag pamalis na ta mudagan. Ay na. Dinas lang gani usa nagsako ka pin Nilson. Nga. Ano sa bulan lima rin. Kina Ang purok nila. Ang uban gani. Kato sa inyo ha. Na de mahigdaan sa sakyanan. Angan ha makigdaan sila. Nam atuaran taras mabaw. Pero ba Mata na mo wala diha oy. Sayo kayo. nimulaw sa kong atunan. naasan ka Asa di? man kaagib na wala ko lagi na. Ato ko de. Pagod ko uli. Ako dan uta. Pernah to ang nakakdom na. Ana di bato nga nag. Ako to ang ako wala sobrang. Sa may mong kato. Dugan kag bugas to nun. Suhulan salamat. Pipil ka din na wala ko wala ka pangan. lang bugas. Wala ka pangan. Ala Mo. na watay bahay. Balag. Lagi nga ni Importante nga malipayon. Mahalag watay bahay dong. Mao gyud. Baog yun. Nimulaw sa kong atunan. Hapon pa kong balik. Ano yung sungkod siya? Oh kana na. Ako ni tanom dito buntot. Kana na ang. Nay Ayun, doon lang pingali ko subo ang pundok. Oh, ay patod nang ito. Ha? Atod na ito. Napa may mais dito. Dili bang Ang sandal ha? ang moy tabas ka na din nakalisod kayo. Ah, sige. Sige gawat. Ang ato na rayon. Sige. Sorry na Ryan. Matay din na mumurot tayo. Magdawat. Sige. Lahos ako. Kana ka siya. Ako'y tanom to buntot. Ara lang akin lang. O anak ko dai. House titi benteng atau bukan sagkan sing turon. Ano pa siya dia? Aw. Anar ko agi des kilid. Sidalin to ano ni uli na. Oh, maya tu. Kato pagka pizza jis, aunsi. Okay, lilong po sila pa kato kahintangan niya po. Aligrim day mo diri. Ang problema lang diri kay wati trabaho. Mo bitaw makaluya magsamot. Lahos ko gari. Ayun gibod ang kanundong. Ako pagka masakad eh. Oo. Kari ang sakari. Dutam din ni porma dia. Na may sobra. Apa ting dot ka. Sige naglingkod na ayuda. Kaayo na. Daghan kinu matigo man. Dispelos lang gyud paiban. Ada tanawa. Pagaling ako pagaling kumoro kamay. Di na madaling kuan gud mais. Burot nya nakoy kana bugas na. Okay, na sentro mo ni diri sa kanang kung pangitabo. Timayla na diha nga patago na. May nang patago diha man ang gamay lang kog laptan. Gabi timingaw. Oh. Oh, sige to kuwang ng mga gabi eh. Maabot na semua. Ang iraw ni man nang di ra magtingog. Pero ang diri dapit sini ha, magsige kuwang. Butong pagkapanuan mo tulad ni Roding, mga tunig sinog. Oh, dito mo? Ikaw mag-uwang na, linog. Style, ikaw mag-uwang una giuwang kay may pa na puno na mo. Wala kang hero ba makaibaw sa Signal niya? Una signal lang yun. Hawa na mo dire kay padung na. Monto kang hero. Wa may Kay ko sa kog nagsong. Alihan di ko kibol, kaya di ko pambakon. Sus, pag abot na mo sa linog bitaw. Buy kibol. Thank you kay kibol, may mag kong gibabagan. Kung di ko kalugsong.
Nah, di napagikuan. Banda to iro ni Marje? Ha? Yung iro ni Marje to na lang meron. Mo to ni uwang. Dai na inuwang na na. Ay mo. Dai inuwang pag abot lang ka mo na. Kung kayo alas kasada oh. Ay man. Mo ka siguro. Mao din na hunlos. Bagyo sa dako ah. Napag-iunahan ako kayo. Mo ba? Dako pa na. Sila areston okay ra. Natagi din ako. Asa? Ano may dang nga do? Ang katuri diri. Tumukan. Nadi ka lubi sambag lubi. Nasam ni paingon. Ato una do. Kisa may nag Titi naghimo. Mo ba? Di naman may makagildo kay namin nagbabag ang kahoy. Dili day adto dito de. Dito na binta may magian. Unya? Napatumba sa kanong linog, di naman magian. Lubi sambag, Ani nga lubres. akong kadlukan ni bag matumpag ning ano pog. Mo bitaw madagdag. Dili bitaw ni atis linog. Kusog Mo ba? kanang sagit ko. Adik pa ni ma tumpag ron oy. Mudya lagi ko ng kalabo no, ito ang tawa. Unsa man? Karang wag ay lanat ba sigit ba tumo di ko ni siyota ng biluggan oy. Oh, usa na. Grabe ko tawa. Awar man makuan din. Ha? Ano po kana ko na po na. Wala po yung mga kopira. Sige pa ito tugan sa mga ko. Bato dito ko. Oh. Atong pagidin. Peligro eh. Ano yan to? Atay matumpag tuod. Paspasin niyo to. Aron di kayo maandog. Mayra na to. Bato no ni dire dapita. Diliki ni oh. Kini peligro kaniliki. Abi na ko dito spikas may hindi. Agian. Kapuyaw. Mo ding mahadlok mo agi diha oy. Dili maayo agian na diha oy. Oh kana. Matandog na ma. Ang kiri adiring danam. Mao na bitaw na nababagan man atong kahoy. Iya kay na may daghan nga tumbang kahoy. Aw. Pag ikaduhan na itong tuba. Oh, sa pindirwa.
Oo. Liri din kusog no. Tumpag ito. Naghagliki rin nga rin no. Ako yaw gini siya oh. Dili man itong agi ano eh. Kaya makan-kan to ang yuta. Lebih betul. Balik gurung hogan ni oh. Ada kuan liki ada no. Kena, supaya itu pedungan. Kena ikan putih muskulong, rem dah kuah. Mau ba? Buka. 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 Ano ko dali ko. Ligid, ligid gina. Luyo ni. Pero katong pang ubos ko man nang wa man maligid po. Niliki. Niliki man. Muni lagi ini kotek gold. Wis guru na suko atag gila. Ila din taning kauton. Kau tang gila gold. Para gol. Oh. Ah, gol di lang tuyo ani eh. Na dito po ako eno to. Diyo ko ila Na ang itaw diri kay katong istorya sa una nga babaeng mag kanang sakay kabayo nga bulawan ba? Ang saray tutoy ko no. Na diri. Na kanang kailan ko taga dito. Makita na nila diri nga hayag istran. Gadagan ang kabayo. Nam. Babae ng sukat mo yun ito para ano. Mugod ko kalimot. Oh, ang gatong gingong paran nga tinuot. Patay. Yan patay po yan. Mi. Mo to niya. Kasi putol ora. Nani tao dire. Mo to nang tumakin ilang gi tawagan.